Di ba nga ni-graduate ka naman, pre? Oo, pre, oy! Unsa man po'y paborito nimo subject sa eskwelahan? Ang paborito dyan akong subject, no? Kay ka ng English dyan. Nga sa ato pa, bright jud kag English. Ay mo lang. Biko no be? Unsa may in English sa lusa? Lies alis. Tambal man as kuto, pre. Ay mau-mau na bang guna, pre. Unya ka ng kulto, pre. Unsa mo in English ana? Kasayon. Colt 45, good. Ilim nun man na, pre. Mau-mau na bang guna, pre. Mao ba? Sa butabol na kayo na, oy. Unsa man, napakailaing pangutana. Kuan ka ng Bisaya lang pagtubag, pre. Kaya ako Englishon. Unsa man na. What is the difference between opinion and conclusion? Ay, kanara di ay. Kasayon na po na, pre, ay. Ang kanahiyan mangguda ng opinion o conclusion. Kung mag-una ta sa opinion, magasud pa man ka kay open pa man. Unsay open? Ang opinion. Unya, ang conclusion? Aw, di na jud kakasod. Ay, kay close naman. Free drinks in the house.